So, nilingkod si Digong June 30, nanumpa, no? June man gyud na mga igala nanumpa. Karon namatay tong si Julito Gonzales July 5. Ang akong di makuha mga igala nganong apil siya sa ginahimong ginaingon nga biktima, well, di wa tay lalis biktima na siya. Pero nganong as if ginapasangil kang Digong ang kamatayon siyang bana. Nga sa pagkatinuod bay, ang mga pulis during the time nahadlok. Kato mga pulis, mga higala nga mga nagadula og droga, nahadlok nga naman silhigon gyud ang Saddam ani kalakip. Silhigon gyud ang Digong ani. Patay gyud ta diri. Maninood ra ba gyud noon man gyud mga higala. Sa gibuhat sa uban, aron hinlo sila kadtong ilang pwedeng motudlo kabugo pud ning ato ubang mga senador oy. Lisod ba din na mga higala bisag kita gatan-aw ra tag kanang mga probinsyano mga higala sa salida. Ha? Makaibaw na ka mga higala mo basas dagan sa mga sindikato. Sa katalaw ra kang salida ba? Tinuod mo yun na. Ang katong mga scalawags, katong mga ninja cops, of course mga higala, maniguro to sila nga whoever, kinsa tong ilang gipadagan, makatudlo man to nila nga kanesi, SPO pa man to sa una. Oh, kanesi, batinga ka nga pertinan dugaya mga higala serbisyo, SPO-1 ra gyapon. Mapriso ka. Ha? Diba? Senior Police Officer 1 lang gyapon. Wag yun mo uminto mga higala. Pero ay pakialam nga naman na may kwarta, asa manggikan na aw. Kamo na tubag diha baga katropa. Mapriso ka. Ala na siya. Oh. So, namatay to may gala July. Ang ako ni masabtan nganong gimura ginapahid kang Digong nga klaro man gyud tong gilikida. Gihipos mga higala sa pulis nga mga ninja cops ngano man. Of course, for survival and protection of themselves, arugway makatudlo nila. Kay imagine, badakpan to mga higalag mo tudlog mo ingon, kana si pulis kuan, kana sila mo na akong mga kuhaanan, di human na ilang mga malipayong adlaw. Ug sa Tagaog pa, ewan ko lang. Oh. Tapos ang mga maliligayang araw ni anak mga katropa. Siyempre, lisod ba gud na sabton? No lisod mo, lisod kay mga higala po ipasabot Larissa, Dilima nga sa droga gaawayanay gaunay mga higala no gaunay magpatay mga igsoon naadyo'y mamatay no kung paminahon mga higalang pulong ni Digong kapon wala patay ra nga patay na iskutan naman siya'y mamatay nga no man deadly man gyud na nga bisyo may higala ng droga whether we like it or not makapatay gyud siya bagay igsoon. So hindi na ko masabtan kay tanan na lang nakakamatay halay pahit kang Digong in fairness na-adjoy kasaypanan pero ako di mo gumutugot mga higala nga moingon ka useless o walay nabuhat ang war on drugs ni Digong kay only ni adto nga administrasyon nga nakaya nato nga napabaktas nato ang adik padulong sa police station ug mo surrender moingon adik ko bay. Kano sama na nahitabo